Tulo ka mga eskwelahan sa lungsod sa San Juan sa Siquijor ang gisusi karon sa mga kadagpuan sa Department of Education. Gipangunayan pagtan-aw sa DepEd ingon man sa Siquijor LGU ang Tampisan Elementary School, Katulayan National High School ug Sulangon Elementary School. Matud sa Siquijor DepEd Division, nakita ang dakong mga liki sa building sa Sulangon Elementary School. Adunay mga classroom nga nahugno, human mitay og ang magnitude 6.9 nga linog sa Northern Cebu niadtong September 30. Apil sa misusi sa mga eskwelahan si Governor Jake Vincent Villa ug Congressman Zaldi Villa. Ilang gisaad ang pondo aron pagtukod og bag-ong mga school buildings sa mas luwas nga lugar. Ug subay sa rekomendasyon sa PDRRMO, wala na gipagamit ang mga eskwelahan nga nakit-an nga adunay danyos. Gihimo una ang face-to-face classes sa mga barangay hall sa Sulangon ug Lalao sa lungsod sa San Juan. Ipasalig nato na mag-continue ang pag-eskwela sa ato ang mga bata bisan sa hulga sa earthquake, and then ato po di paniguro na ang ato ang mga bata, ato ang mga magtutudlo, ang other personnel kanunay nga naghimo og drill para na mas prepared ang ato ang mga bata na if ever there is an earthquake na mahitabo, andam sila kanunay kung unsay buhat.